kang pari or mahimo kang madre or any vocations nga naa sa Ginoo. Dili lalim. Bisag kami mga katekista, mga unsa nang naa nag-alagad sa Ginoo, dili jud siya lalim. Kay sa first pa lang nimong sulod, daghan kay challenges nga ihatag sa imuha. Same gihapon ni San Vicente Ferrer na gitagaan siya mga challenges sa Ginoo kung how committed he is sa iyang pag-alagad, sa iyang pag-preach sa mga ebanghelyo. So mao kini ang upat nga gigamit ni San Vicente Ferrer. Una ang pulong, buhat, pag-ampo ug pag-antos aron sa pagkabig sa katawhan ug kun kini iton nga makakabig sa kita og mga makasasala. Aron ato pang pahimutan ang kinabuhi ni San Vicente Ferrer ug atong masayran kung unsa ang angay natong sundon, ihatag ko kamo balik ni Brad Dennis. Salamat